Nagpinirmahay na og kasabutan ang syudad sa Mandaue alang sa dugang mga proyekto nga ugmaron alang sa mga residente sa Sitio Malibu ug Matimco, Barangay Subangdaku. Kooperasyon nila kinitali sa religious o private sector aron makaabag sa mga nagkinahanglan. Ang report ni Nico Sereno. Pipila ka buwan ang nakalabay kini ang eksena sa sudlunon nga bahin sa Subangdaku, Mandaue. Tensyonado ang sitwasyon dihang naabot ang team gikan sa City Hall aron mag-site development sa dapit. Hapsayon ang kalsada aron mudako ang access sa sudlunon nga bahin sa higayon nga kasugda na ang dugang nga mga proyekto sa dapit. Subay niini formal na nga nagpinirmahay ang syudad ug lain-laing mga partido alang sa mga proyekto sa Matimco Homeowners Association. Ubos sa kasabutan, muabag ang pribadong sektor sa mga proyekto, unahon ang multi-purpose building alang sa mga mulupyo. Connecting different parties, different affiliations to come up together to achieve a common goal. No? In this case, to help reduce homelessness. The resources cannot be supplied by one part of the ecosystem. So for example, there is government funding sa housing, and there are needs also of those homeless na dili maka-afford to pay for the government. Sa plano punan ang housing project sa dapit aron makabenepisyo ang dugang mga pamilya. Nagdumaasab sa proyekto ang foundation sa Makapariang Vincentian nga muabag sa dapit. Ubos ang balay runon sa mga makabenepisyo ug hayan mahataga na sila og Pinoyanan. Kining among housing dili lang pang nasyonal, kanang advocacy na sa tibok kongregasyon o globalisad. We have different kinds of approach to address homelessness. Murag na ana magi katumanan, di gud murag ingong murag katumanan ni gud sa mga pangandoy. Nga makaangko nagbalay og yuta. Mga balay anang to follow nanatay kuan nagsige na tagkuan source out ron sa funding, no. In fact ang kanang sa site development ato gi siguro we will not just be building homes but we will build communities. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.